Usa-usa nga gidawat sa mga kindergarten pupil kining transparent nga bag nga dunay sulod nga mga school supplies. Dunay giribitihan og color pula, blue, yellow ug green. Makita sa dagway sa mga bata nga nalipay sila sa ilang nadawat nga gasa. Gawa sa school kits sa mga bata, doon na say gihatag nga binaldi nga mga pintura ngadto sa mga maestra. Sila ang mga benepisyaryo sa inisyatibo sa probinsyal nga gobyerno sa Davao del Sur kay nalakip sila sa mga eskwelahan nga anaa sa geographically isolated and disadvantaged areas kun gidas. Nga gilangkuban sa Kanapulo, Malungon, Balnate, Tagaytay ug lamang elementary school. Si Supervising Administrative Officer ug SEF Secretary Charles Ryan Kababat ug personahe gikan sa Governor's Office ang mitunol sa mga supplies ngadto sa mga benepisyaryo. Sumala kang Kababat ang Special Education Fund sa provincial government ang gigamit alang sa pagpalit sa mga items isip tubag sa hangyo sa mga naeskutang eskwelahan. Busa dako ang pasalamat sa mga bata ug sa mga teachers sa gipakitang suporta ug inisyatibo sa probinsyal nga gobyerno. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.